Karon, please allow me nga mupaambit ninyo sa akong pamalandong sa summary sa akong observation sa Egypt. Sanglit karong adlaw gideklara nga holy day sa atong mga igsuong Muslim sa ilang pagsaulog sa Ramadan. Ang akong general observation sa Egypt katong didto mi kay ang atong mga igsuong Muslim, sanglit naa man sila within Ramadan, so daytime magpuasa sila, di sila mukaon. So kanang dapit na sa mga 5:30, diya naman sila mugsugod og kaon. Akong nabantayan nga ang mga Muslim magbutang sila long tables didto sa sidewalk ug kutob sa mulabay ilang dapiton og pakanon. Natandog ko kay honestly wala ko sukad kakita sa ingon ana kalalom nga generosity. Ug didto ko mas mibilib pagyud sa atong mga igsuong Muslim kay kana bitawng ilang fasting, ilag yung gi-delay ang ilang appetite nga mukaon tungod kay lalom kaayo ang ilang pagsunod kang Allah. Mga igsuon, ingon ana unta ang level sa atong pagsunod kang Kristo. Lalom, transcendent, going beyond. Mao nang kita na man po'y mga commandments ang Dios kanato. Kumusta man ang atong pagsunod? Sama ba kalalom sa atong mga igsuong Muslim sa ilang dedication and faithfulness to follow their God? So far, mangutana ko, unsa man kalalom ang imong pagsunod karon sa mga gipangsugo sa Dios kanimo? Sige daw, palihog kog evaluate. So hinaot pa unta, before ta matulog kada gabi, mao ni atong iampo. Mao ni ang gisulti ni Jesus sa ebanghelyo gahapon. Dara. "Amahan, nabuhat nako diri sa kalibutan ang mga butang nga imong gipabuhat kanako. Amen." Ingon ana unta ta kada gabi. Na-accomplish nako, Lord. So alang sa atong mga igsuong Muslim, maampuon nga pagsaulog sa Ramadan. Ug alang kanatong tanan, God bless.